Sana gamay pa ang mga magtotoo sa pagdumala ni Pastor Ben. Hinay-hinay mitubo ang pagtuo sa tanan, ug daghang mga kalag ang nakakaplag og kaluwasan. Sa matag adlaw nagpadayon ang pag-alagad, ang pulong sa Ginoo among gipangandam ug gipanghatag. Bisan unsa ang pagsulay nga among maagian, sa Ginoo kami magpabiling lig-on ug matinud-anon. Risen Christ Community Church, kami usa sa gugma ug pagtuo, nagkasinabot, nagtinabangay uban sa Ginoo, magpadayon kami. RCCC among panimalay sa pagdayeg, daghang kalagang iyang gitawag ug giluwas. Sa gugma ni Kristo kami magpabilin, sa iyang dalan among kinabuhi ihalad. Karon daghan na ang mga magtotoo, naghiusa sa pag-alagad sa atong Ginoo. Ang among panag-uban puno sa gugma, kay si Kristo ang sentro sa among kinabuhi. Dili lang sa pulong kundi sa binuhatan, ipakita ang gugma